tong ang Diyos Amahan, anaa pa siya'y direct nga engagement sa Israel, no? Niatong panahon sa mga propeta, before that, panahon ni Moises. Pero niatong panahon sa mga propeta, grabe ang engagement ni Yahweh sa iyahang katawhan. Kaya nga, no, pinangga man kaayo niya ang Israel. Tanan nilang reklamo, iyahang patumanan. Tanan nilang sugo niya, iyahang buhaton. Apan sa dihang ang Israel, nagsugod na og buhat o mga di maayong butang, pananglit, gidaog-daog nila ang mga kabos, giabuso ang mga byuda, wala gitagaag pagtagad ang mga nagtrabaho sa yuta, ang ilahang mga kasundaluhan, no, gibinuangan ang katawhan, walay pagtamod, pagrespeto sa katungod sa tao, unya wala na nagmatinud-anon sa ilahang kasabutan sa Dios, niabot na gayud ang panahon nga nasuko si Yahweh. O sa dihang nasuko na si Yahweh, iyahan ng buot silutan ang Israel. And then, ning allow siya, ning tugot siya, nga ang musilot sa Israel, dili mismo siya. Kundili, tugta niya ang mga langyaw, nga moabot, no, mahimong mga conquest ang Israel, mahimong mga ulipon sa kaugalingon nilang yuta. In fact, nahimo silang ulipon sa mga Babylonians under sa usa ka ngilad kaayong hari ang ginganlag ni Nebukadnezar, no, a ruthless king. So they were punished so severely with God's permission. Nga naman, para magmatngon ang Israel. Mo nang grabe ang ilahang pag-antos. Halos mahurot na silang tanan. Dili lang sila ang nag-antos, hasta ang mga propeta gilutos usab. Mauna ang konteksto sa una natong pagbasa ron. Mauna nga si Habakuk, ning singgit siya Ginoo. Hangtod kano sa amuman kami pasagdan. Hangtod kano sa aman kami mag-antos. As if it was God's fault. No? Nakalimot ang mga tao nga ilaha tong sala. Hangtod kano sa aman kinimahuman. Puro kamatay lang ang akong nakita. Ning ampo og ning tawag minimo, apan wala minimo tubaga. Mura padug kita, no? Moreklamo ta og dili tubagon sa Dios ang atong mga pangaliya. Unsay tubag ni Yahweh? Isulat dong ang imong mabati. Relax lang. Ayaw mo pagdali-dali. Kaya ang tao nga adunay pagtuo, maghulat. Kaya ang satanan nga akong gisulti nimo, matuman gayod. Ayaw apuraha. Ayaw dali-dalia. Kaya ang tao nga adunay pagtuo, maluwas. Apan ang taong dautan, malutos gayod. And lo and behold, maugyod ka na ang nahitabo sa kasaysayan, hangtod nga niabot ang panahon, nga gi-restore na pod sila ni Yahweh, gipauli sila sa Israel. But they were already suffering much, no, in order to be purified. Sa atong ikaduhang pagbasa, on the other hand, nagpahinumdom si Pablo kang Timoteo, ayaw kalimot, nga sa akong pagpandong sa akong kamot nimo, ang espiritu nga imong nadawat, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gugma o kaisog. Nga dili kaangay mahadlok kung naay mga pagsulay. Ang mga Israelita sa unang pagbasa, reklamo, nga nganong gisulay sila. Unsay giingon ni Pablo sa ikaduhang pagbasa, ayaw kahatlok, kay kaisog o kusog ang espiritu sa Dios nga anaan nimo. So we should never be complaining about pain and suffering. Kay kana, paagi na sa Dios para ma-purify ang atong mga intensyon. Ang atong ebanghelyo, on the other hand, nagahisgot sa gamay kaayong liso sa mustasa, mustard seed. Matod pa ni Jesus, kung naamoy pagtuo nga sama kagamay niya ng gamay kayong liso sa mustasa, masugo ninyo ang kahoy sikamuro, ibot diha og tanom sa dagat, musunod na siya ninyo. Grabe di ay ang gahom sa pagtuo, mga igsuon. Sa ato pa, kung naatay jutay pagtuo, nothing will be impossible. Apan look at us now. Layo pa kaayo kita, niya nang maong matang sa pagtuo. Kay gani, bisa nangalagad ta, reklamador ta.
Ultimo pagsimba nga usa lang ka oras reklamo ta. Kung kapuyo na ta maingotan di na ko mga lagan. Unsay giingon ni Jesus sa ebanghelyo, kung ulipon ka, wala kay katungod pagreklamo. Kay bisan pagkapoy kagikan sa uma, inigabot nimo sa balay sa agalon, imuha gihapon siyang alagaran. Ingon anak kita sa mata sa Dios, iyaha kitang mga sulugoon. And we should never complain what God demanded of us. Ang atong responsibilidad, mao nga buhaton nato ang iyang isugo. Basin pa, ug mudako jutay ang atong gamay kaayo nga pagtuo. Ug mabatunan nato kanang maong pagtuo gayud nga gusto sa Dios nga atong maangkon. Mao na ning misa mo na itong ipangaliya nga makabaton unta kita ni anang ligdo nga pagtuo aron bisan unsa ang mudangat ug moabot mahimo kitang hingpit og at andam kanunay sa pagsagubang ug pag-asdang sa tanan. Palihog manindog ang tanan.